karon ang nangita ni Kibuloy kay nawala. Dihang gi-implement ang warrant of arrest, ipadalhan og 2,000 ka pulis. KOJC ipalibutan, sa mga pulis ibantayan. Ang ilahang dakpon usa lang katawo, 2,000 ang moaristo. Ug nagkagugot silag maayo, kay nibabag ang mga miyembro. May napunog ug gipusasan, kay nisukol daw sa mga kapulisan. Halak ka. Ilang gisulod ang KOJC, apan si pastor wa gyud makit-i. Mga pulis nagsigig pangukoy, kay na-detect daw ang heartbeat ni Kibuloy. Mga pangag ilang giuban, basig maoy kitaguan. Sa pila ka adlaw gisusigitan aw, wa gyud si Kibuloy ni patimaw. Gipangita sa otoridad ang appointed son of God. Matud pa sa uban, maong di makitan, kay tuwa sa langit itaguan. Si Kibuloy.